Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumo ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas ng Sibiyahan, 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500 ug ang mupagkana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:40 na sa kabuntagon ug karon sa ato mga detalye sa ato mga balita. Atod usab kini sa gitawag nato nga ME500. Batasan na ang paggamit sa ME500. Kay kini maproteksyonan ang inyong mga inadlaw nga gibuhaton kay kini nga ulan init. Dili nato mabalan nga kita masubhan. Nasa pikas linya. Kapalit di ang ME500 diya sa may inyong mga butika o parmasya dool sa inyong lugar. Og diri sa may City Light FM, pangitaan lang ang among station manager kay sinako ang iya nga ME500. Ato nga dili mahiligog ka og kalamunggay. Insulod na sa kapsula. Ayon, mao na iya inyong imnon, mura na mo kinaog kaon og taksakasakong kalamunggay. Matod pa sa among station manager ko di Katipunan. Okay, nasa pikas linya si Kayla ang bigit ining pagpahigayon o community pantry diya sa may atubangan mismo sa itawag na to o Cuerpos Kapulisan diri sa Tanay. Nasa pikas niya si Kael mayo nga buntag tira. Ang mga personahe sa kapulisan sa syudad sa Tanay nga kini gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Elhamiri ang mipahigayon kini sila gabarangayanihan alang sa makatawhan sakop sa maong syudad at bang mismo sa ilang buhatan kani adtong adlawng Sabado Mayo 1 tuig 2021. Ang barangayanihan mao ang ilang programa nga kini magpaambit og mga pagkaon nga gikan usab sa mga sponsors niini. Dulan gatusan ka makatawhan nga gikan sa laing barangay, kinsa nakabenepisyo usab sa ilang programa mao paghatag sa mga pagkaon sama sa itlog, gatas, powder juice, kape, bugas, kalamay, miswa, utanon, sardinas ug uban pa. Dako usab ang pasalamat ang mga katawhan sa maong programa sa kapulisan kay niining gapadayon pa ang pandemya ang ilang inadlaw nga pagkaon ang nadugagan kini tungod sa programa. Si Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Elhamiri nagpasalamat usab sa mga sponsor kinsa midonar usab sa mga pagkaon aron ipangapod-apod sa katawhan. Dugang pa niya nga ilag gihapon nga gituman ang pagsunod sa minimum health and safety standards sama sa pagsulob og face mask ug physical distancing aron malikayan ang pagkulyana pa sa virus mo ang COVID-19. Umaw kadto ang nakuha nato nga balita sa 24 oras sa dili pa may pagpaminaw sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva. Apinausab diha sa MC's Itire nilang Sir Undo, Ma'am Barbet Marimat, Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovelyn, ni Ma'am Adelfanio sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City. Ni Ma'am Christy diha sa Totos Itire sa Tanhay City Public Market nga kanunay nga nagpalanog sa Atraka Balita 943. Sa ME500 protection gratis ug sa Muscle Man nga mupakusog ug mupabarog. Sa Labubusog Trading nga nimutang sa Bambini Street, Barangay 2, Tanhay City. So sa ato ang Facebook live viewer ni Mama Gigi Manaba nila nga Ma'am Maria Christy Bentero ug ni Ma'am Edeline Duwante. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinil na diri sa atubangan mismo sa Tanhay City Police Station na kini Atraka correspondent kay Lakhay may buntag kanaton tanan. Atraka Balita 943.
Laing nga lokal nga balita. Nakigtagbo og may pigayon og peragtigom sa niaging adlaw Mayo 1. Tuig 2021 adlaw nga Sabado, ang pamilya ni Negros Oriental former Deputy Governor o former Tanay City Mayor Honorable Gaspar Villegas na kini gipanguluhan ni Joaquin Villegas o Mr. Gaspar Ramon Villegas sakop atubangan mismo sakop sa Bureau of Fire Protection ning siyudad sa Tanhay. Nga kini gipanguluhan ni Fire Senior Inspector Noe D. Ilanan. Kauban ang kalabot sa sunog nga hitabo sa dito sa may ahensya San Jose. Asyenda San Jose sa barangay San Jose ning Dakbayan kundiin nakabsan ang kinabuhi kini sa kanhing unang ginang nga si Hinerosa Rosa Villegas. Matod pa ni Fire Senior Inspector Ilanan nga nagpadayon ng ilang investigasyon sa nahitabo nga sunog gani nagkuha pa kini sila og sample sa sunog para ipadala dito sa laboratory sa National Headquarters sa Bureau of Fire Protection Manila. Sa isay usab ni Mr. Gaspar Ramon Villegas, ilang nga buhaton ang tanan aron matubag ang ilang mga mangutanag unsay hinungdan sa maong sunog nga nikala sa kinabuhi sa iyahang apuhan. Iyaw usab ni Villegas nga dapat gyud magbinantayon karo nga panahon at tungod kay Fire Prevention Month. Dako pasalamat usab ang pamilyang Villegas sa Bureau of Fire sa Tanhay og sa Pangulo usab dito sa may Bureau of Fire Mabinay nga nitabang mismo sa pagpalong sa nagdilaab nga balay. Dugang pa usab ni Gaspar Ramon Villegas nga dapat paningkamutan og suportahan ang programa nga mapadayon ang proyekto sa Bureau of Fire Protection ning syudad nga maghatag og mga seminars o fire drill kada barangay ning syudad para simbako kung adunay sunog ang mga tao kabalo nag-unsaon pagresponde siya miingon. Laing nga lokal nga balita. Usa ka lalaki o usa ka batay nga lawas sa lalaki ang nakaplagan kini sa mga mananagat sa sayong kabuntagon sa baybayon sa barangay Agan-an, Lungsod Sibulan ning nalawig sa Negros Oriental kagabong adlaw. Pasado mga alasay sa buntag nakit-an ang og nakugang ang mga katawan lambigit sa usa ka lalaki kinsa nakit-an sa mga mananagat nga kini wala nay ulo lakip na ang kamot niini. Sa maong taho, daling niresponde ang Rescue 163 sa local government unit sa lungsod sa Sibulan apan tungod kay anod sa dagat ang patayng lawas anaa sa area na sa Dumaguete. Dito na kini naabtan sa taga-rescue sa lungsod sa Sibulan. Ang patayng lawas sa lalaki ang nadugta na o wala na kini ulo o hinay-hinay na kining nilang gisunod o gisulod usab sa kadaber nga bag sa taga-rescue Sibulan o giton over kini sa CDMO sa syudad sa Dumaguete. Samtang pag-abot sa barangay Luok ng sa Dakbayan sa Dumaguete, anaan na taga One Rescue IMS ng ipanguluhan ni Dr. Kenneth Tico aron sa pagsusi sa maong patay nga lawas. Ang biktima nga lalaki wala pa kini kailhi apan na suta nga nagsulob kini og short nga pang basketball nga color yellow ug adunay medyas color green. Nanawagan karon ang taga One Rescue Dumaguete nga kinsa katong nawad-an o sakop sa pamilyang pipilan na kasibana, pwede nyo alayunon sa pagkontak ang One Rescue IMS Siyudad sa Dumaguete. Laing nga lokal nga balita, nagbalampuson ang community pantry nga kini gipahigayon kagapong adlaw sa Romano Katoliko nga simbahan sa lungsod sa Manuyod nga kini gipanguluhan sa Cura Paroko nga si Reverend Father Hitson Amahit. Isugdan ang maong programa sa community pantry sa simbahan. Mga alauna sa sayong kahapon mismo kilid sa simbahan ang maong programa ang muhatod kinig ayuda ni ining gikasubang karon nga pandemya maong COVID-19. Matod pa usab ni Father Amahit sa pagpahigayon ni ini ilagyapon ang gipadayon ang pagpatuman sa minimum health standard sama sa pagsuot og face mask lakip na ang physical distancing. Sa isay usab niya nga dako siya pasalamat sa mga midunar kinsa mipaabot gyud sa ilang tabang para sa mga kabus nga nanginhanglan og maglisod gyud og palit sa inadlaw nga pagkaon. Dugang pa usab ni Father Amahit
nga gatusan ka mang nakabenepisyo sa moong higayon sa pagpahigayon o community pantry o nakangkon kini sila sama sa bugas, sardinas, noodles, kalamay, gatas, kape, itlog o guban pa. Matud pa usab sa mga parokyano, donors o sponsor, daghan kayong salamat sa inyong kooperasyon o pagtubag sa hagit nga mahimong instrumento sa kaluoy sa Dios para sa uban natong nagkalisod nga mga igsoon ilalom ning pandemya nga gikasubang karon tibuok kalibutan. Si Padre Amahit miingon. Laing nga lokal nga balita. Midangop sa kapulisan sa Dakbayan Dumaguete ang mga construction worker kinsa na biktima sa pagpangawat. Mga alas 2:30 ang takna sa sayong kabuntagon sa niaging adlaw Mayo 1 tuig 2021 sa Barangay Daro, siyudad sa Dumaguete ning lalawigan. Ang biktima kinsa gikawatan na ilang si Jimboy Dayuday og si Renji Lerio nga puro kini taga Lungsod Ayungon og si Ray Montesino nga taga Lungsod Mabinay puro kini sila trabahante sa construction. Matod pa sa taho sa tulo ka biktima nga samtang nangatulog kini sila sa usa ka wala mahuman nga commercial building nga ilang gitrabaho sa Barangay Daro, siyudad sa Dumaguete. Usa kanila nakabantay nga nawala na ang ilang cellphone hinungdan nga nabulabog ang ilang katulog niadtong higayuna og sa pag-usisa ilang gamit ang nabatyagan nga gikawat na kini sama sa usa ka Samsung nga cellphone nga mukantidad kini ga 1,499 ka pesos o usa ka Oppo nga taga 9,000 ka pesos, usa ka Cherry Mobile taga 3,499 ka pesos og salapi nga usa ka gatos ka pesos. Mao nga dali kining midangop sa kapulisan sa Dakbayan Dumaguete aron sa pagpahibalo nga nahitabong kawat sa maong lugar. Og ang kapulisan sa Dakbayan Dumaguete bigayon kini ga investigasyon aron maila og masikop ang posibleng suspitsado. Laing katapusang lokal nga balita. Ang gidakop sa kapulisan sa Dakbayan sa giulngan ang usa ka 62 anyos nga lalaki. Human kini gidungga patay ang asawa nini sa adlaw nga Sabado, mga alas 7 pasado ang takna sa bundag. Mayo 1 tuig 2021. Ang suspitsado na ilang si Antonio Sinyaragan, 62 anyos, asawa sa biktima og luman nga taga sitio Kalabitin, Barangay Banwagi, sakop sa Dakbayan sa Giulngan. Samtang ang biktima mao si Laura Sinyagan, 60 anyos og asawa sa suspitsado. Matod pa sa inisyal ng investigasyon sa Kwerpos Kapulisan sa Dakbayan sa Giulngan, sa dihang nagkaon ang biktima kauban ang anak niini. Kalit lang gidunggab sa suspitsado ang iyang asawa sa walay igong rason. Dugang pang adunay wala na kini nagsinabtanay tali sa biktima ug ang suspitsado. Ang biktima patay human kini nakangkod og sabad agig dinunggaban gamit ang mahait nga hinagiban ug dito kay naigo sa iyang karaiyang parte sa kalawasan. Samtang ang suspitsado dali usab kining giaresto sa kapulisan sa Dakbayan sa Giulngan og gihalo og tukmang kaso ipamtang kaniya nga haom sa iyang gibuhat sa pagpatay sa kagalingon niyang asawa. Sa ato ang regional news, hatod usab kini sa Merian Electrical Supply and Hardware. Kinahanglan kamo og kaning electrical supply og mga hardware para sa inyong balay. Pangitaan lang si Boss Javier na sa Magallanes Street, Barangay 1 ning siyudad sa Tanhay. Pangitaan lang si Boss. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.